Ayun. Dayon! Uy, Ha? Hindi. Si Diwindis, kirubin eh. Ay, si Kirubin malika. Paminaw sa ba mo? Hinas ba niya ang dagat? O, hunas ka ron. Gano niya? Kabalo, ikan kinas mo ka, manginas ta. Hunas ta? Oh, dali. Magluto pa mag... Ayaw na naluto. Kay ngano sayo ta karon kay ngano mauna na puta ni sa Minda o ni Salome. Manginas mo nakitaan kay nako sila naka-outfit nakakuha na sila pang hinas. Dagdali kay kukuha nimo. Mababya ka rin, kidaghan ka ay ginasun. Dagan kay kinaso niya, dagan kay mga bantol karon. Sige. Banan lang Dali ta kay ka. asa yung mga gamit din pang kinas. Dapat ka doon sa balay. Naglungag gani ko no kay para sa mga anak. Ko nimo ko ngayon sa yung gilungag. Wala pa, magbutang pa ko. Unsa yung gilutuon di karon? Di ba ko pamahaw pa. Sige na, ay, ang gisaligan. ay kato na, manulot na lang sa ta, para kato na itong lutoon. Gani no mo nang pagdali dag ilis. Mo na ning suton. Umula lang niyo, ko ito, alas mauna ta, ati ko naman niyan. Ang imong kuan sa kuan para di ka mapix. Tapos, ready na ko. Perfect. Pwede sa ka mabalog. Dala imong panabi kay nakoy panaon kay mangilog ta sila kinas ng panaon gid ako tong isa. Ang sudlan na dala na lang. Tara na lang ito niya, para maisara na ito. Yan na. Pilimon, dahil na pilimon. Umatik wa diri. Ay, dagan kay ano ba si Pilimon, dagan do kay diri. Na masul daw siya diri sa karagatan. Gadala pa tag kuan o gadala pa tag sibot. Nakakuha daw siya og isdang tambasakan. Dagan kay diri Puro tambasakan. kagang kada. Ay dagan pagkapugo ning oy. Usa man lang wa kag wala na. Wala. Subing lang oh. Rala kang Diri kani kagang diri unay bus Basta unay may bangag bus. mauna kana kaluta kana. Oh wala. Asam ta man ta? Nakuha na ko ani karon diri. Diri mo gudo dagan daw kay isda dito. Usa pa ko Ikaw dito ayag-ayag og isda dito pang isda man imuha crabs man ako ah. Kung kapulan ko kay ka. Dito pa sa lalong. Dito pa lalong ka. wala man kay makuha diri oy. Wala mo sulod rang isda ana automatic man na ana lang duol na kay green. Dili ko sa crab. Ako ibala sa crabs nato. Dili man kuha oy wala. Panghinas na lang ta sa gawas dito sa Kapulan ko kay ka oy. ikaw ta pulas ikaw pangayang balas niya magkabok at awa oh. So kayong tubig. Una lang ang dagat sa tua. Tarawa. Mga dulpin. Dilo, oy, di pa na dolphin. Pagkisa nang dagko pang. Sila minda man na bayot. Nakuha na akong rang ta. Sino kasi ka na magdali ka? Ikaw na kwarto pilas na ani ron. Gitext na lang ta ko nimo, naguna na lang ta kadari para ako musulod na lang ko sa imo. Nagsabot tabi tagahapon nga mamasul ta manginhas ta para makuha ta naunan ta nila ron. Di ba ato man ang area dira? Natanawa oh, tanawa. Ato man ang area nga nung Dara. nabot sila dira. Dara ang pinakadaghan. Ha? Dara ang pinakadaghan kinasulong isda. Uy, pawaan na sila dira ha awa. Ato ba kidya ba kita nagka-cover minti dito ba sila dapat o sa ano ba sila? Dito gani sa O wali. sa south ba sila diya ba sa west ba yata nga nung naabot sila dira. Abot anak nila na unsa man na sila. Kasi sila otoridad dira nga magkuan nila. Ato man ang area. Nung naabot sila dira panginas. Abot anak ni kan ay Tara, sa ato na to. Tara. Tara guni oh. Dira kagang. Kadako sa kagang. Dura kagang. Ako ni amaw. Why? Ay, ngayon di man mo nawag ista. Amo man ang area dira sa tagat. Yung area sa area. Sa area. Nang di mo nang inas. Amo nga mali dere. Ibang buwan. Saan mo na gidala ka dimindi? Hindi nga ako ang assistant. Manong Pero inyong di mo mali. sa akong dagat. Nga dito raman yung area. Dito raman yung area. Inyuhan yung dagat dire? Amo adri mi nagapanginas. Kadang mga Pinoy, kadang mga isda ako ang lululas ako na Pinoy. Correct. Public ng dagat nang sa dito. Open sea ni, open sea. Open sea, lagi ka pala kung open kay wa man eh gate. Oh. Pero nga no, hirap kan man yung makinason nga amo man ang Pinoy. Bitaw. Kami nagkuan ala dira, kami naging No, na gate dara ya inyong binuhi, inyong dyan na pangalan ng mga kinason. dili. Sa una pa kami may sipagwa dire isda, kami rin sipanghinas dire. Oh, dapat sa una kamo, kami tapos karon. Asa ba ninyong area? Di ba dito raman yung area? Ano na dito atong area? Amo nga mali dere. Oh. Ay, mga pila-pila. Ay, sige, ilaparo ko sa imong kante. Parahon Na. ko kaning Yan. electric pa na kung yung Pamalik, asa yung kuha? Pamalik, kuha to yung mga... Ayaw. Wala na. Bawal lang yung gihimo, bawal. Si bawal, basta bawal yung gibot. Dala kag kuan, dala kag bugsan, yung wakay bangka. Kaambang ka rito, gibili na mo. Ayaw bikilara, Parking pa na. Ay, mga pila-pila. Ipalayo mo dito mo. Dito mo sa yung area. Dili ni. Hindi man mo, hindi man mo kay. Nanggin Miss Barangay Captain na pwede mi diri. Dili mo po yung lagi ka. Kami amo. Kami labot. Amo Ikaw. ni ina din, kapag hinas mo dire. Asa imong proof Dito nyo ray dire? Dito ray niwa. Correct. Ha? Ikaw pa
Kuha ni mo ha. Dili pwede. Lakuha ko Marunong dili. kay kang buang. Na green pa kag buhok, pero kag lumot. Ayaw pagbuhat akong style ha. Ayaw pagbuhat kasi gilaparo ko. Ilaparo daw. Sige. Gusto ka dugayan. Saman. Ayaw na ilab de. Ayaw na. Yan. Sige. Kada oh. Pasulo na sa kuan. Wala wala. Sa man. Gusto nimo. Kaya kam. Ano ka na oh. Sokol mo? Oh. Oh. Sokol. Oh. Masama na ito. Sokol ka? Kana. Maski pag isa nakakamot. Hoy! Mangista mo dire o dito mo. Inyohan dire. Ano lang katig? Ako ani. Mo ano na? Ako ani. Ano? Ito ako sa kapitan. O ang chinilas. Pagsumbong nato na sa Wa man mo kayo mabuanga mo, isog-isog mo. Pwede kayo mga animalan eh. Mamalik man toron. Manumbong medyo sa kapitan kaya wa mo tukuan. Isa man eh. Awa. Tara ka. Ipakuha mo girason. Kinsa naghatag sa inyo Oh. oportunidad na maguha diri mga Oh. pang ano sa ano? Ano imuhan eh? Isa na ini dire. Isa Sama man ka. Isa ka. Ako ang tag-iya diri. Oh, naman sa dire. Dire tag-iya on. Kani ako gisaligan, caretaker ni. Oh. Sino tag Mo ganing tag-iya, mo ning caretaker ni green o buhok Oh. para diya sa dagat. Oh, anong manghirap Maron ang man mga ano? happy lason? Kap, ang story kanya kap, ilahad daw ni. Ang pasagin niya kaya ilahad daw niya. Alam ko nga, kay kapitan nandiyan siya. Kaya ka? Ilahad din daw. Anak ko, ang akong giingon kap ha paminaw. Kada ilang kanina og ako tutoy. Ang kuha ko kap na di sila pwede diri manghinas. Kay ang ilang area didto raman. Nganong Pero ibang giangkon, ana sa siya daw ning lolo. Ano ba siya? Ang nagbuhi sa mga isda nila. Dili, ang tag-iyag Wala daw gina dili. nilayas ga mga isda. Usa ka tinuod ingon ka mo Sino ni. daw tag-iya dili? Oh, kaya ang mga isda niya kay ilas sa Correct. ulo. Kay ilas okay wa sila nilayas, dira na sila perminti para makuha ning diretsyo. Alam ko, asa man si kapitan siya sa dagat kay mura lagi daw butiti ang kapitan. Yan na ka. Mura daw ka balyan na dako daw ka. Kagawad kulitin ni. Wala ko din. Kada kana. Basta kayo. Ikuan siya, ikuan niya. Ayo mana si kapitan? Usa pa kiyo niya. Ano Ano siya? siya? Balyan daw ka mura daw ka dolphin. Gamay daw pinagtiil kap. Ano siya kap? Ni mo kay kapitan. Oh, ni istorya ko. Wala. Oh, kada asa mo nila. Asawa na ko. Oo, ako. Giunsa ka giingon siya ka sa ilahan na ising. Tingin pa Ako, sa kapay giingnan mo ang daw taka. asawa mura daw pantap. Wala gud kap. Yan na taka nga bantayan nimo ning dagat, dili nimo imong pang ano ang kunon. Ikaw man nang wa man mo mga isda diri nga wa man mo permit. Oh, Nag-awa. Kada kap na wala isda kay. Hoy, Kana, kulali na. Ayo mo pagtulan eh. kap na wala isda kay para dalon sa yung balay. Sige. I-offer na mo si mo ha. Sige, dapati Tama ko. pud na. Kawa. Salamat ka mo sa imong uyab. Mano na? Nasa uyab. Isa yung uyab. Putaya Tama ni asawa. Paputan ana. Tara, dito ta. Inyo na ng isa, tulan niyo na tanan. Okay, sutan apay sa Mano nangangkon ka lugar diri? Nga di naman Takas ikas. tayo. Takas tayo. Takas ka? Usan ba nakaw Usa sa man mo istorya na Ako kajut lang. Mga salbabida man yung gihimo ni mong tutoy. Madto din nangawala ang salbabida. Kay gihimong tutoy. Dakpa na kagawa, dakpa na. Dakpa kagawa, dakpa. Ayan na, mula ko nito sing. Dahan na ng dagat. Iyan ang dagat. Ako ng sinilas. Kawatan. Iyan ang dagat. Ako ng sinilas. Inyuhan na na. Inyuhan na na. Palino na. Tuyo mo. Istorya na, istorya. Imuan niyo ng taga ng isa. Di mo ni taga. Bilong-bilong ang gid mo ko shark. Hala mo dito. Sikaw. Tapos ako. Kap. Uy, kap. Kap isda ka presko kay lapas pa kay lapas kay Uy, kulang kap! mata. Oh. Kapag si Panghambog, kabalo may dato ka. Kali ba nami isda? Kap isda ka pula kay mata. Hamis kayo. Wow, what a beautiful Karang finish, fish, wala Kap. kang mata. Beautiful fish. Pili ni siya na Okay isda. ba nga isda? Yes, Paglulura that ko is sa a very atong isda. beautiful fish, yes. Ang mugawas rin ni Paki-explain kung saan ang isda. This is Rare na kap, rare na. rare. Ako Mugawas rin ni siya lino. Ako bago lang ko ni Oo, wait pa kap oh. Pero gusto na ko pa-explain sa akong scientific doktor. Ma'am, ikaw ni bahala pa explain. Oh. Dr. Wang, si Dr. Wang. Ma'am to, nagdadala pag kulang. This is a very rare fish from the ocean. Alam nga naman from the land na isda gani. Yeah, and the scientific name of this fish is Protota isculanga pitila is the agtanga is dakua. Tama. Very rare Kaya fish. alam, dako siya kagtang isda. Yaw nga isda. Rare ni siya mura siya. Barbie forehead fish na madam. Barbie. Barbie forehead na. Pang Thailand pa na. Ang Thailand na siya madam. Oo. Ang Unsa ang gwapo nga luto ana? Is is lingkod Butawaran cooking, lingkod cooking. Likod ko pangutan tawagi si Joey Patos.
Basically. Awa madam ha mo clap na. Sige daw. Clapfish. Oh! Kuya mo may isda, uy! Pwede niyo na siya buhion sa aquarium, madam. Pwede mo na magsabay tulog. Paano man siya sa silayo? Ay! Gusto mo yung talent, Ana? Gusto mo makita ng talent sa isda? Headstand. Talent sa isda! Headstand? Headstand. Kabalo? Sige daw. Oh! Isda! Gusto itong headstand niya. Headstand Sige fish. daw, ipa-headstand daw. Headstand fish. Headstand na. Awa. Hala! Ay! Ano madam? Pwede na madam. Pila ba ang kilo, Ana? 350 ang gramo. Kamahal po di ay, Ana, uy! Siyempre may talent tong sa dika. Back tumbling fish. Bakta! Back tumbling fish. Back tumbling na ron. Back tumbling Sige daw. fish. Back tumbling fish. Asa na rin dito? Isa pa. Series. Series. Ang battery. Di battery mo. Di ba tinira na yung na isda? Paliton ko na, palita. Pakitaib ako, pakitaib ako. Naon. Gusto ko. Exhibition. Pila day na siya basta ma. Pila day na nga isda. $3,000 guys, isa pa. 2,000. Pili na. Kadagan ba ninyo kwaon, uy? Dili, palasar ka makita nga ng isda. Kasi Rare man na. uy. Kasi grabe ka mahal po na ng isda, uy. Nama, promise, makuha ka man. Jessica, suhukaan na. Inuhan na. Sige, basta. Wapo ang investment, ha? Ulang kilag-kilag din. Ako na yung alas, madam mo. Madam. Okay ba siya lutuon, day? Okay na. Okay na siya. Okay Malaki na siya? Makagwapa na. Gusto man ni siya alagaan o lutuon? Lutuan na, makagwapa na, makapayat. Makapayat, tas kuan. Basta makapayat siya, tas makawalag tiyan. Ay, kinuhan ko, Ana. Yes, gwapo na siya nga fish. O, itong balde kayo sulod na to. Wala mang isda, day. Pasang isda. Hoy, Minda! Hoy, Salome! Go